Awalnya kita mama ay. Dia puding tagbo oh. Tagbo wala ka uban. Tagbo mama. So guys, naabot ako dari sa bahay. Ay, rabi. Kapoy guys mama. Paningot mama. Kan ko sleeps nga. Paningot ko. Di tutong na diha. Wala may labeling ko diha. Anak. Gaan naman siguro na. Salamat ya oh. Nabalit niyo usap din yung duha ni kuan. Ngayon lang dito sa akin. Ha? Nagkalang po alita. Oh, di ba okay naman nagbukat dire. Ha, para na. Guys, majung adlaw na tong tanan. So majung buntag aron sa juha pa na guys, nana ko dari sa babaw. So ana ko mag-video dito sa agihanan kay grabing pangkangit-ngit na. So ako rang usa kanang galing-ilingi ko kay jag nihas. Ja wa paghang mga kuan guys, ako pa kinaunan dari sa babaw. Ja kuan ra baag langit sige pangilat ning naugdug. Na. So wa pa alas 5. Quarter to 5 ba? Nga ni ang quarter to 5 guys na. Nga ni kalamdaga. Ngit-ngit pa inoon sa mga ilawom na. Quarter to 5 ngit-ngit pa kadyo. Diya, tagsaramay siga danas ang agihanan kay kuan. Tagsaramay bay. So, ning kamot gihapon ko guys kay nalagi na kaniingan na nga. Ngano ko nung nag-apil-apil pa ko darig pang guna nga YouTuber lagi kuno ko, vlogger nga na. So ang pagka-vlogger di pa jud ko ingog kanang misildo ko karon na naaman hinuon, pero salamat kaadyo ko ninjong tanan guys kay og di pud angin ninjo di pud ko katigom ja. Salamat kay kaadyo ko dako ni Mambit diha sa Germany. Kanang amping diha kanang salamat sa iyang gi-share nga kwarta gahapon ha nang gikuha. So ahasang gihuwa magizang kwarta kanang kuan para man taton ni Nicole sa ijahang dentist. Pa-dentist jahang ipon kasi sa may ning sponsor. Ja nalaman siyang huwamon sa kay namo ko man natigom pud sa YouTube. Masweldo karong 20 city puhon. Asan siya gihuwam na malit ko og tiles kay amoy tayo sa gamong CR kay mao lagi ko kay daghang kadyo mo bisita sa amo ang bahin ja. CR man jud ang pinaka-importante okay ra man tusod sa among bahay kay di man sila musud sa among bahay kay gamay ra man kadyo. So CR jud kadyo ang importante. Kamo to nga asa lamang ipa tiles tong sag, ang sag ra pud di tong nga gilid kay mahal kadyo ang tiles tag kuan tag 47 ang katong gamay ra gali to katong 14 man siguro to gagmay nga kuan. Ja, salamat kadyo nimo diha kanang Mambit kay daghan man kadyo kagitabangan ng mga vlogger sa napud ko nga imong tagaan sa imong mga grasya pud nga imong nadawat kay lagi kuno mga milyonaryo kuno karon di man kaya bawo na mo hatag sa mga pareha namo nga mga ultimo. Ja ra man siyang kamaluluyon kay igo ra siya nakakita sa akong vlog sagwa mi nagkaila nagpadahan naman sa dajon og kwarta ja. Shout out day ko dito sa mga niingon nga ako tig-message sa mga viewers. Di jud ko tig-message og mga viewers kay mauwaw ko. So sila ra jud mismo ang mo message na sila ray mo message og kanang magkuan na sila kanang mag voice message nga na gusto siyang mutabang. Kay ija ko no pong i-share ag ijahang mga nadawat na grasya kay grasyahan man tas Ginoo basta muhatag pud ta sa atong mga grasya nga atong nadawat. Mao na sila nga God bless nimo kadyo ma'am kay ikaw man di ang kuan kanang ibig sabihin ana kanang hapit na mga matay nga imong gibuhi. Bitaw guys nga na bitaw istorya kanang walang wala na jud ba pero napad jay tawo nga muhatag nga na. Salamat kadyo nimo Mambit. Ja sa tanan na mga viewers nga ni share og blessing na kadaghan man kadyo mo.
salamat ninyong tanan ja. Apil na mo na sa akong pag-ampo kada adlaw. Nga maadyo inyong panglawas diha sa inyong pagpanarbaho kay nanarbaho lagi pud mo diha. Di pud lalim ang inyong trabaho. So guys, mato hanggi kuan guys. Alam pong gipakita ninyo katong mga views dari kay nahapit na mo lamdag-landag ja mag nahini na kog tukad dadto kay kuan. Adyo na nakabot na dito makapahuway pa kun ja. Nga na ang kasada na. Ngit-ngit pa lagi kaadyo. So nga na ang kasada kataas. So na dumis ibabaw na. May muna haman gahapon. Ay ubos guys na. Ito nga katong wheel shark to Lamod to ng dako guys na inagtingag gawakwak. Paminawa. Wak. Hala. Murag na sila dapit diha Tanaw natin. Hello. Hello. Asa man ka dapit? Asa man ka? Ha? Pakit ako no ko be. Pakit ako be. Ala tuwa day si Ja blue siya color. Tuwa guys. Blue siya color nga light blue. Light blue siya color. Di naman makita nyo. Pero ako guys nakakita ko na light blue. Tuwa na. Halakaw na. Bungan mo na kamong naagihan gipang bunahan no. Grabe ka tagbungan, grabing katukaron. Basta lagi kamong mga buya dari. Buya man dari sa Sibon ja. Bisong man sa Bohol, bawgon sa Indio diha. Bilat to siguro. Ito guys, tawar na natin itong mga problema o atong mga kuan guys. Kakapoy sa atong kaudtuhon kay sakto ra pud guys alas 9 may mangundang. Tuwago ban guys wa pa ni naog. Basta ako kay hinahinay ko arang lisira kadto agyanan. Magbitbit pa man ta kog kahoy dito sa ubos ron. Pero gahapon nagbitbit man si Papa Edi, wala man ko naka-video kay kuan kanang tawag dito, lisod mag-video. Nga natay bitbit. Ano ba nagmotora? So, ito pwede kang kadumanan ng mga wheel shark. So, hinihinay tagnaog. Ito na sila guba naguna Katawa kita mama. Katawa kita mama. Isus, kita mama. Dawa, terdahat ako aba-aba. Ako aba-aba. Katawa niya kita mama ay. Di po ding tagbo Tagbo, wala ka uban. Tagbo mama. So guys, naabot ako daris bahay. Ay, grabe. Kapoy guys mama. Paningot mama. Luya mama. Kapoy mama. Kapoy mama. Paningot mama. Trapoy pangat mama. Silos po ko sa. Wawa mama, wala ka uban ikaw? Silos si Ili dan silos si Ili na. Dako kayo smile Ili. Dako smile Ili na mo. Grabe din ang tagbo din na. Ano na?
Jesus, Jesus, Oh. Jesus, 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 among baby. Jesus, Jesus, Jesus. Oh. Ay, Jesus, baby na mo. Jesus, among baby. Jesus, baby na mo. Jesus, among baby. Jesus, among baby. Oh, Jesus. Ito pala gihagkan ko eh. Hagkan ko jugos lips. Ito ni mo mambit. Siya mag-share nga blessing. Salamat ka muna mambit. Dali. Salamat mambit. Salamat mambit. Salamat mambit. Ano ka maka-istorya good? Ano istorya pa naman na siya. Yung na siya na nga luya ni mo maoy. No? Luya kay mama no. Istorya pa naman ni siya guys. May nasa luya ho mama kay na nagkadilong singot jud ko guys. Kay grabe jud ka init. No? Saon taman nga pobre man ta danti no. Ano ba dakang lamok? Nagsilos pug sa. Tagbo maninawa silang duha, mahibaw na niya mama. Hala. Ay, nung nagpautog ikaw. Huh? Nung nagpautog ikaw. Grabe inita guys. Wala sa maglaag kay saka datong nairo nga nabanggaan ba, wala din sa maglaag. No? Wala sa maglaag. I love you all. Mo. Hi, Day. Mabuhay pag-abutan. Oh, gitagbo ko. Kapay usang nagsilos, oh. A few moments later. Daghang kayo salamat sa sponsor from Germany. Salamat ka, Jumambit. Diyan namin dari karon sa kuan. Ritanan og tiles. Muna bayran, guwaps na, ah. Kuan ka ng money. Kinahanglan og magpa-tiles ka na mga papilit, tanan, dyan. Na naka 2,000 ka pinang hindi bayran na. Haro lang bayran si Nicole. Nagka sildo na sa 27. Cashier sa dapitan ni? Mage Home Depot. Oh, Midsum Deals. Sa tawag ko ni Mary Ann. Mary Ann from ano siya? Negros sa Amlan. Amlan. O sa tawag ko diya sa mga Amlan na taga-Amlan dari niya. Si Mary Ann, ano siya din mo? De La Rosa. De La Rosa. Diyan, salamat ha kay namalit ni Midari og kuan ka ng tiles para sa Thank you, ma'am. Thank you. Rawang naong mura na kung naong sigbin mo mo. Ako marpunaw abat. Di ka gwa para gudi mo. Salamat Ma'am Mary Ann. Thank you, ma'am. Thank you. I love you Ma'am Mary Ann. Thank you. I love you too. Oh, thank you. Nakaila dari guys kanang Mary Ann kuno siya taga Negros. Salamat din sa nag-assist. Ay, ito rin ang nag-assist. Salamat, sir. Salamat, sir. Di, tutong na diha. Wala may labeling ko diha. Gal naman siguro na. Salamat ya, oh. Nabalit niyo usap din yung duha ni kuan. Ngayon na lang dati sa akin. Ha? Wala pa lang po alita. Oh, di ba okay ra ba nagbukat dire? Ha? Para na. Oh, sakay may tricycle kay Ano yung mga souvenir ba? Lada yung sa likod, no? Padong na muli, guys. Yan ay mga bougainvillea. Arang kanais ka color, oh. Palit. Kuan siya na kuno, 30 ka buk ni Col? So, 30 ni siya ka tiles among napalit. Kay magsakto na dyan sa among CR. Kay among CR, gamay raman ka nang maawaw lagi ta mo. Kuan kay ang CR maji unahon og tanaw. Oh, tanaw. CR maji kinahanglan og natay mga bisita. Kay okay raman among sud sa among bahay. Kay mas sila muli-li na ni among sud sa bahay. O ni among CR na white tiles pa. Diya, ang among ipatiles ra dani ay kanang sagra sa diya ka lang diha alaman ni pinturahan ning mga gilid bang palit na lamang ko pintura. So man among CR nga kuan, diya wow lagi basta na kay bisita kay hugaw likad wag sahog na. Diya ganahan mo ko mahindo-hindo pud si diya. Diya salamat kaayo. Mambit, salamat sa imong grasya nga imong share namo. Mga tiles na dyan, ipakita na naman na mo ugma puhon o ka ng makakita na ko kuan ka ng mo tiles. Sapo na, nako na rin galingkod. Grabe dyan kainit sa katanan. Mura dyan ka ng isugba. So, salamat ay kadyo ko sa ni-share og blessing namo. Kanang sent og kwarta para layo sa kanang padintal ni sa Baapos Motor guys. Salamat sa ni-sponsor sa padintal ni Nicole. Diya,
medyo kuan man kanang sobra raman to. Kanang mo pa-check up ko sa ahong kuan karong Sabado. Puhon. Just shout out ko po ni Ims Life in Dubai. Palihog lang po kung subscribe sa iyang channel guys. Kanang Ims Life in Dubai. Ja, shout out po ko ni Ma'am Paz from Switzerland. So mubalik na po niya siya amping sa imong pagbiyahe ma'am. Shout out ko ni Jewel. Shout out ni Lordy Saladin og Ma'am Nini P. Fernando. Og si Ma'am Idina Canyeti. Ja, Ma'am Paz Libris na diha sa Southern Liti. Kuanang shout out kay dugay ra ba kasi yung pa shout out wa ma shout out ja, shout out ni ma'am ja. Mo greet day ko og belated happy birthday ni Ma'am Primitiva Sarong. So mo to guys, daghang kayong salamat kay rang huwod na daghang kamot ja wa ko makapag shout out jung tanan kay katong mga nag-comment. Salamat sa mga commenters kamong tanan, salamat kadto ni jung tanan ja amping mo si Juhang pagpalarbaho. Kay bawo mo ko tanan ang mga kuan guys naman sa gawa sa nasud tanan jud ni ang mga viewers. So amping mo diha sa inyong pagpalarbaho. Tanday na nakipag-meet na gahapon dito sa kuan kanang Luna Inn Resort sa Poblasyon Oslob. So tagaliti si Ma'am Sharon Paranas. So shout out nimo ma'am, salamat tikadto sa imong hug og pag kanang kuan na guys kanang pakipagkita ba. Nakita na jud tang duhan ja. Ningan lagi siyang hala. Kuha day nung kanang natawag ko si Nicolo si Papa Edi kay kuha day kuno ko kanang tiguang kuno ko sa video. Diyan sa personal kuno, bata pa di kuno ko sa personal. Diyan salamat sa imong pagdahig Ma'am Sharon. Diyan. Di man siya kuan guys kanang di siya ganang sa social media. Bita ba ako naka-video ni Diyan. Di mo makita ni Diyan. Diyan po ito yung mga viewers ng Muaridari nga di po sila ganahan nga nasa social media. Diyan salamat kaadto ninyo sa shout out di ko dito sa mga ningari podari. Nga kanang dili sila ganahan nga maapil sa video. So daghang kayong salamat. Diya kadalasan manggod sa mga viewers guys na sa gawa sa nasod. Diya shout out ko sa mga naadre sa Pilipinas, sa Davao, Liti, Negros, Bohol. So na po yung mga daghang taga Bohol nga nag-abang po din na sang video. So taga Cebu City daghang kazo sa katudayng kuan nga mong silingan dari iniingon nga gusto makipag-meet na dari kay di ko nubutan ding agizangarian kay ako kuno izangarian. So shout out nimo diya sa Cebu. So ako kuan sa ingani mo, comment lang po dani para ma-shout out ka na diya. Kanang salamat ninyong tanan diya. Kuan kanang moro to yahanggi kuan guys kanang nasuwat sa mga nahanaan ra pud kay ang daghana man sigado ninyo di naman mo matag sa tagsa nag-shout out. So thank you for watching. I love you og amping og ampo tantanan. See you in my next vlog.